Maayong hapon, kapisabat nga itong tanan mga igsoon. So, dalaygon ang Diyos sa tibuok nga adlaw. Ug labi na din nga naghatay siya sa tuwa ug maayo nga adlaw ug maayo nga panahon alang sa pagdaig siya. So, mga igsoonan sa pagpalo gikan mi no nag-travel gikan sa lubihin padulong diri lugar gitawag og Sampatulong. So sa inyong makita karon mga igsoonan inyong makita no ang ato nga gambalay nga hinimo lamang tungod kay temporaryo. Tungod kay adunay plano nga pagahimuan og usa ka simbahan para sa atong nga igsuon nga naa diri ilayo kayo dito sa lubi. So karon atong paminawan ang mga pulong nga diin magikan sa tuwa nga district pastor kung unsa kung ngano og unsay history nganong nabuhat ang mao nga nganong giplanuhan nga buhatan og mao nga simbahan ug gambalay diring dapita. So let's go. Ngayong hapon, mga kapisabat sa tanan, ang distrito sa Lubihid nagakalipay sa pagpaybalo kaninyo ingon nga district pastor ni nga distrito anya kita sa dapit nga sa din ato makita ang background ang usa ka bag-o nga iglesia diri sa Sampatulong. Inyo nakita ang kahimtang amo kini gihimuan og atop sama sa trapal nga aron sa ingon ni ana ang mga katawhan nining dapita nga bag-o pa lang in taon ni dawat kang Kristo ingon lang bugtong personal nga manuluwas makahimo sa pagtigom sa matag adlaw nga igpapahulay sa pagsimba diha sa Ginoo. Actually, nagsugod ang ginbuhaton sa diha nga naghimo kita 4D seminar dito sa iglesia sa Kalatkat. Umani ana mga kaigsunan aron na kitay 5 nagalihok nining dapita usa ka elder nga gikan sa Bunbon. Aniya sa diri karon nagapuyo sa pagtabang sa pagduso sa buhat og daghang mga miling kalag nga yang dadal nga tustilan sa Ginoo og dili mahimo nga sila mahimong mapasagdan niini nga dapit nga dili sila makahimo sa pagsimba. Mao kana nga niya kita nakahimo og usa ka gambalay. Ug niini nga semana nakahimo kita sa 4D seminar, niini nga dapit sa pipila ka mga seminaryan nga mitambong niini og luyon ni ana adunay duha nga mingdawat kang Kristo nga lang buktong personal nga manuluwas nining dapita. Usa ka na nga nakadugang mga kaigsunan higala alang niini nga iglesia nga bag-o pa lang gid in taon natukod niini nga dapit. So pipila ka mga adlaw o semana gikan karon base unya nga makahimo na gid kita og sakto giigo nga iglesia nga ilang nga masilungan alang sa pagsimba sa Ginoo nining dapita. Ako nang hinaot nga ang Ginoo magapanalangin uban inyo mga igsuon sa inyo nga pagsuporta niini nga ginbuhaton pinaagi sa pagtabang sa Ginoo ug giya sa balaang espiritu nga kini unta magapadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug maayong hapon. Amen. So atong nadungog kung unsa ang history, kung unsa ang hinungdan, kung unsa ang plano sa mao nga gambalay. So karon mga kaigsuonan, ato sa paminawan ang usa sa elder nga maoy na in charge diring dapita. So atong ila-ilahon og ato paminawan kung unsa ang iya nga experience sa. So let's go. Mayong hapon sa tanan. Happy Sabat mga kaigsunan. Kini akong kahimtang din mga kaigsunan alang sa wala pa masayod. Gikan ko sa Bunbon Church, Cagayan de City. Elder ko dito og Liman. O kini nga akong giningkuran karon sa akong palibot. Mo ni kuan kining gipuy-an ako. Gitawag nako ipayag-payag kay di ko gibalay. Nakita ninyo ang kahimtang usbat kayo. Gikan sa atong panahon nagpuyo ko diri. Ako nakita nga kining yuta sa akong asawa. Kinahanglan at timanon muna nga nananungkog mga saging, balanghoy, mga utanon. Dayon, ako nakita nga dili ko malipayon kon dili gid ko moapil sa buhat sa Ginoo. Tungkay nabatasan magin ako kanang Bible study. Pagsugod nako Bible study kanang tarukan nga sa atong trapal diha. Una nako i-Bible studyhan. Kaluoy sa Dios. Nidawat Santos sa bautismo nga anak. O karon pod nidawat pod ang inahan Santos sa Santos sa bautismo. Kompleto na sila nga panamalay adventista. O nalipay po ko sa mga kisuuna nga nag-abag niini nga bulaton sa pag-Bible study tungod kay kini mga pamilya dili kay ako ray pugas ini kundi dili nga po mga gidala po nako sa mga Crusade seminar dito sa Dayugan El Salvador o dinhi po sa Kalatkat Church nakatabang ko sila sa pagpahinog sa espirituhanong masalabutan niini nga maong panimulay. O dinhi po dapita doon na po nisulod nako dinhi. Doon na nisulod nako dinhi nga kauban sa pagtuo nga dito sila pod na nimuyo dito sa kanang Riverside Church dito sa Cagayan de City. Wala yung kundi si Dudong Dalaygon ay ang asawa si Dalaygon. Kani sila dili gini sila magpasaway kanila kanino Dalaygon man. So mga Dalaygon pamilya ni sila. Ang ilang balay kanang atbang na sila muna katimbang nako dire sa mga buluhaton espirituhanon sa panahon nga mga ranami magsirinid alang sa atong mga kaigsunan nga wala pa dias ka maturan. Ug ako nakita nga kung nagpadayon kini nga buluhaton daghan pang hamiling ka lang nga madlason sa ilan. Akong gituuhan nga pinaagi sa gahom sa Ginoo
mo nang ingon nga walay gahi kun ang Ginoo nay magpahumok. Kaya padayon nako nga pagpugas, pagpugas o pagbisibis sa mensahe sa pulong sa Ginoo ni dapita. Ug nagtuusag ko nga kon kining giplano na mo ni pastor itungkol sa Ginoo nga tukuran tag Sampatulog Church dinhi sa Zone 7, Purok City, Kawayan, Sampatulog, Alubihay, Misamis Oriental. Kami nga mga youth sa Alubihi Church sa Seventh-day Adventist nagbisita dito gihapon sa temporary nga simbahan nga gitukod sa Sampatulog. Kami nalipay nga nakabisita og nakighalubilo og nakig-uban sa pagsimba sa Ginoo sa mga kaigsuonan dito sa Sampatulog. Adventist youth are we from every land and sea. May nga pon og happy Sabat sa matagusa. So sa makausapan no. So mao to ang ato ang programa na din atong nahisaksihan. So nagpasalamat usab kami sa maong mga kaigsuonan ditong dapita nga din nag dawat kanamo og nag abi-abi no. Og dagsalamat po kayo sa tanan nga nagpartisipar ato nga programa. Og mga igsuon atong pasalamatan ang Ginoo labaw sa tanan tungod sa iya nga giya sa matag usa. Og ilabi na nga diin sa ato ang pagkinabuhi ning babaw sa kalibotang mga igsuon iya kita nga giubanan og ingon man sa puman mga igsuon nga salamat usab kami ka Pastor Joel Romonal ang ato ang district pastor sa iya nga pagdala sa pag-amuma niini nga distrito ingon man sab sa iyang mga kauban o sa elders so daghang salamat sa matag usa og happy Sabat kanatong tanan.